Og karon mga higala niya ang sumpay ning atong sugilanon. Pader, I am your pader. Nalimot ka na ako. Sa parokya ni Father James, ma'am. Oo. Nahinumdum na ko nimo. Dapat lagi ka din eh. Kuyog mis akong bana. Tuara siya, oh. Murag human naman na siya. Ipaila-ila niya, tika, ma'am. Okay. Ay, waton lang nato, ma'am, ha? Muanhin naman na. Nagunsa man din mo din eh. Nagtumod mi og mga manok, ma'am. Dinhi sa hotel? Ay, dili, ma'am, uy. Sa iyang amigo nga may negosyo. So, nagunsa mo din sa hotel? Anhi na mi mo puyo, ma'am. Mintras anhi pa mi sa syudad. Ha? Oh, kay ngano di ay, ma'am? Kuan? Ay, imo laging kung gitan-aw gikan o hangtod tiil, ma'am. Dayon, balik na sa gikan tiil padong o. Uy, padong na dinhi ang akong bana, ma'am. Kadiyot. Hello. Sige, buwan na ako. Padong na ko. Uy, kalain. Midritso maglakaw. Tana, Ring! Ay, Ping, ang inahan ni Father James, oh. Kanang bugaw buhok nga murag Amerikana? Unsa bay murag Amerikana, oy. Amerikana bitaw gyud na. Tuara ay. Uy, asa naman to? Ni sakay naman tingalis elevator. Ay, wa na doon. Lain man gud imong gitan-aw gud. Bitaw, no? Kuan ba, may dago tong magkahimamata kay ato siyang ikasugilo ni Pader. Ay, nagkahimamat naman sad gud me. Nitagad naman sad siya nako. Ang ako ba unta to nga magkahimamat sad unta mo? Ayan, sige na lang eh. Tanas tong kwarto na. Oh, hain mang yawi. Ang nera. Uy, ang yawi, oy. Ang yawi. Ay, mauna lagi ni Yawi, card. Ha? Unsaon man pagkayawi, ana? Ay, ay pinaihas. Di ako naon sa magka-green. Kamauna ko mo gamit, ani. Gitudloan ako atong guwapas counter, ha? Muta naman ko. Kaya pinahunghong pa ko. Kaya mauwaw man ko. Makadungog unya na ayim kadungog. Tana. Wow. Oh, sana. Ha? Naka-upload yung ko, di ba? Ay, dili ang pag-abli ni muspultahan akong giwawan, oy. Tanawa, Ping. Ay, pagkanindot ba ining kwarto, ha, Ping, oy. Murag mas dako pa manis atong payag. Maramtag mga datuan ni Green. Hala, Ping, no? Ha? Ay, wagi kisaw atong tiil, o, kay hinapinan man ang sawg. Carpeted, Green. Carpeted. Ay, kay bawsad ko karpeted, Ping, oy. Di sa taong ko tantong ihas, oy. Oh, hala, uy, kanindot, ani. Pero, time pa. Ganong duha may kama, Ping? Usa ka dako o usa ka gamay? Oh, para tingali nas bata kung may anak pa ta. Bitaw tingali, no? Pero, Ping, Saan naman sad? Kada pagpiro ni mo ano eh. mauwaw manggutang muhigda ini, Ping, uy. Pertirabang putiaan ng hapin nga maayog yung pagkahapnig. Murag nanimaho rabatang piot-piot, Ping. Mga ligo ta, oy, naiba niyo. Tanaw na to na. Hala, uy, hala. Muramang yung kuhog nagdamgo ini, Ping. Oh, Jesus, Mariusip. Tanawag rin. Ha? Nga naman, Ping? Tinindutas banyo. Ay, kaya baya di mo, uy. Gikulbaan kong unsa imong nakita, diha. Bebe, asa ba? Asa? Tanawa. Oh, Ginoo ko. Mura naman niglangit, Ping. Yamat murag langit. Dito na dahil ka. Unya, nainiduro dito. Ay, good pagkwinanggol, Ping. Ang akong ipasabot ba nga pagkanindot gyud. Nindot kaayo o puti tanan. Kanadang stainless puti na na. Ay da, parintira nas puti, Ping. Oy, hasta ng mga bildo, kaliwat na nas puti. Bitaw, no? Ay, sa tinuod lang ba? Mura tinuod og naatas langit.
Ukay ni amantas langit. Bertudaso. Naunsa ka, oy. Bertudaso. Magaligo na ta. Ihunghong nako, Ping. ta. Ihunghong nako. Ha? Ihunghong. Bertudaso. Magdungan ta og tistingan na itong madapa kuha nga musaka gitas langit. Unsa man sokol ka? Ay, musukol, oy. Unsa ko talawan? Unsa na? Kutasan man lagi ka. Agit-hagit pa kanya, kutasan man di ay ka. Ngano ka? Matay, Gring. May asim pa manday ka. Ay, ikaw sad gani, Ping. May asim ka pa. Katilaw sa kong aslom na. Binasayon. Binisayon ni mong asim? Binisayon ako, ha? Kay baw ka, unsay Bisaya sa asim, Ping. Unsa man? Di ba aslo man na? Lagi. Ingon bitaw ka ganina. Maunay na ani mo, Ping. Nanimaho kang aslom. Unsa? Nganong nanganhiman ta, Ping? Magpahimos na lanta nga ni anat na sa syudad. Magpalaboratory na lanta. Uy, dakua ini, Ping, no? Mura naman sa dig ospital sa probinsya. Mas nindot pa mga ganin eh. Sige na, Ping. Linya na dito, oh. Sir, daan lagi ng imong doctor's request. Last year pa man ni. Ay, sige lang god. Ang importante nga malaboratory na nga kumisis. Pangayo lang magbago sa inyong doktor, sir. Di man ni pwede. Sa ato pa, papauli ang paminimos probinsya. Tuwang man ang doktor dito. Di man gud ni pwede, sir. Ganon di man pwede nga maora man gihapon na isuat sa doktor. Unsa day purpose nimo ani, sir? Ay, ano lang god mahibaw kung unsa na'y kahimtang sa kong lawas o sa akong asawa. Wa kay gipamati karon sa mong lawas. Sa ibot pasabot nimo. Wa ka giubo, gisipon, Wa. wa magsakit imong tiyan. Wa. High blood ka, sir? Mura padung na. Nganong nakaingon man ka, sir? Ang daghan pa man kay kagpangutana. Di naman lang ko nimo tagaan og numero aron mo bayad ako. Oh. Human ako, Ping. Ikaw na ro'y sunod. Sakit tong tusok sa dagong, Gring. Ay, gamay raman. Kulbaan ko eh. Niyabag ka diha. Ikaw ba ay gusto ining laboratory, ha? Di bayad na rabata. Mao lagi. Di bayad na lagi ta. Pero, magsakit-sakit. Sige lang kay basig tao. Agwi. Pinipinip po. Ikaw na, Ping. Ako bagod? Ay, nalagog pabuang-buhang diha, Ping. Lakaw na. Ligo nagtarong sir ha? I-confirm na lang ko sir ha? Unsay kompletong name sir? Pili-pili po. Middle name sir? Pra. Ngisim ka. Ngisim ka. Ha? Katuanan mo mong name sir? Felipe Pralipo. Para mag Fralipo-lipi. Katawanan din na. Dili sorry. Sorry sir ha? Okay, relax lang ha? Aro nga. Anong imo man kong gihigtan anang gumas tirador?
Di man ko bastrador, sir. Rubber man eh. Nana gyud na. Higtan? Ha? O pwede kang suway na, sir? Kasuwa naman. Yung tanap mo ka, sir. Ano na mong utana? Di pwede. Ah, pwede mo, sir. Kumuha mo ka mo, sir. Kataas ko na nandaguma. Manay ito, sok ni muna ako. Ang aong ka rin ako, sir, ni mo, gyud. Di na lang ko pa kuhag dugo. Ha? Uy, natusok na noon, sir. Ay, sir. Ay, nagpakauwaw raman taon ka ganina, Pingoy. Maayo gani kay wa mabali ang dagom. Kay abtik sa tong bataa nga mi asister nimo. Naluya man ko, Gring. Nagduka man ko. Ay, mamalik lang tas hotel. Kay dugay pa man sad ang resulta ba? Mga 3 ka oras pa man ko no. Pila naman lang na, Ano lang ta maghuwat? Piyong-piyong lang una ko. Nahala, sige. Hala, uy. Kakusog ba mo hagok inig piping, uy? Sir. Bawal di ay matogard. Di man ma'am, pero ang matog nga maghago, bawal. Uy, mao ba, guard? Pero ang maghagok nga magmatagard, okay ra. Oy, Ping. Ayaw nagkatog og balik, oy. Hapit ng oras sa resulta, oh. Namahas lagi nagpapel ng mga tao sa releasing section, Gring. Aw, ipaas na lang sa natong ato. Sige, sige. Ako dayo. Tawgon ra ni sir ha. Balik lang una sa imong lingkuranan. Okay. Oh, unsa naman? Tawgon ra. Aw. Felipe Ramos. Uy, gitawag na ko. Uy, Ramos, oy. Aw, Felipe Ramos. Pilipi lagi, Gring. Ramos may apelido. Felipe Ramos for releasing. Mudo lang ko, Gring. Ay, di lagi na ikaw lagi, Ping. Suwayan Lagi- lang, good. Oh, Day, Pilipi, day. Ramos imong apelyido, sir. Lipo. Kay imo, sir. Ingom ka, Pilipi. Ramos man. Pero Pilipi. Oh. O, Pilipi mo ko. Ramos imong apelyido. Dili. Di ka lagi imo, sir. Balik sa dito lingkod. Tawgon na lagi ka. Imo mo lang ko gitawag. Ingom mo ko ka, Pilipi. Oh, lagi. Pero Ramos mang apelyido. Felipe Ramos. O, pero Pilipi lagi imong gitawag. Oh, lagi. Pero... Pilipi lagi ko. Oh, pero lain lagi imong apelyido. Pero Pilipi lagi ko. Guard! Dakpay lang ko ni Guard!